traffic. Yeah. Kaya gini mo eh. Uban-ubanan ko ninyo, mag-video-video ang dahilayan. Nadadira ko niya ibutang sa kuan likod. Bantay mo, buruban mo sa banga mo ba? Mga tagay dahilayan, walay single diya! Hoy! Musogol mo 20 city! Huwag ko magamit! Mga maluoy mo! Tagan kayo nag-partner diri, ako wala gining taon! Way mo gakos! Mga taga dahilayan, maluoy mo! Inoko! Napisok na ang itlog, huwag na pa partner! Ito sa patis ko, gusto ko mahalin. Gay na, na-chicks ko apa kayo. Ang iyang paa diri ni Banbon kasanan. Gisagat ang aktor, naghalok-halok na noon. Lami, kasanay pa ka sa ipon. Nagpapicture pa na ba sila? Akong ipang delete oy. Yahak. Ay mo, pagsigig, sweet. Na, ang sabot, mangambak ta. Wala nang sweet. Ibaduman ko ninyo, tapos inyo rin pa ibugon. Sa tawagan ni Gali, tower base jump. Tapos dire, wa ko yung update video ra ko. Ang sabot, mangambak na dili, mag-sweet. Lami ka nagpili ka sila, karaw sweet pa kayo sila. Inigaw man niya, mga gulat na sa sila ba? Karaw. Nga karon, excited na mong duwa. Excited mong duwa. Kulba, may running niyo. Uban-uban ko ninyo din eh, gamer ko yung tig video. Mangambak na ko sa lag, tower base jump. Tanawon tag di nin sa mga kaihi ba. Sa man mo gud mga available sa inyo diragod kung ganahan mo medyo pareha sa akong panagway. Dili lagi mo magkaon og dinggala kung ako inyong mauyab lagi, promise pa. Pero ayaw na lang po nang naikuan po, ayaw na po ng mga bat sa kung ayaan kay makagaba naman na, delikado man na. Gusto unta na mo pareha sa ila kanang inanaw magtalikod-talikod pud unta, mag sweet. Tapos kanang madungan sa ambak-ambak, mag-date. Pahita eh. Kung ako lagi makauyab po, bantay lagi mo. Uy, pagbulag pud mo diya eh. Over na makinang yung guwan nila nga. Na. Ang mga tubig, ang mga bukid sa kaon mo sa katas mo, itanglad pinakahabog diri.